Oy, naunsa ka dra, boss? Ha? Naunsa ka dra? Unggoy nang binuhi ba kay Unggoy? kita. Oh. Ali, naog na ali. So, Ay, man. pila mong unggoy day? Isa ra ka buok. Nangga kay nako ni bisag buang na gamay. Ha? Ay, naog. Dapat kita dito sa unggoy nimo. Ay, oh, ay sa tawdo sa pampers. Ah, Oy. Magpampers na yung mga unggoy? ha? Oh. Ba? Adira. Pag sure ba? Adira suta oh. Bida. Ah, Uy. Hala ka nakuha na ka unggoy oy. Gorilya mo di mga unggoy. unggoy na. Ha? Uy, Binukal ko na pids integra. asa po ni? Ulawon mo gunig-gunig ng animal. Ay magsanlas din yung mga unggoy di ay? Oh, na ipalitan kay nako ni grabe na pa magpaakay niya na. Unsa may pangalan na? Ha? Unsa pangalan ng unggoy? Wait, wait. Wait. Taw ka daw, taw ka. Wait. Wait. Ali, naog. Hala, kuya, oy mo istorya din mga unggoy di ay? Taga Eco Park. Oh? Ikonong ka diri. Grabe nga unggoy na pa may sanina purul. Ay na. Ali. Ano rin mo ilat oh. Naog ba kay na imo kan sa imo ay paulo-ulaw be. Nay mo palitan din po. Pinangkam ko ni Moni ko na mo sir ya butano ni Gulakay dito pala tilatay. Mo din siya mula talatay dito ko na yo. Okay. Masamukan ko mabuntag kay maglatilati aning wire. Ha? Iya live yan na live. Oh, live. Oh, live sa GMA. Oh, naog na alay na. Oh, nang luod man na imong unggoy uy. Lamang nakalibang mo siguro. Bago mahal kayo palitan na ko ni kuan kay na kanang leggings. Leggings. Ala yate uy. Ay bandog ra. Oh, Pangga gid mo na pangga. maulaw kay na siyang leggings. Pangga gid kay na nimo day no. Pangga. Oo, nakatawa ko ngoy. Ah, kata hindi pa yun na. Nalipay na imong unggoy oh no. Bago ba mo leggings si Ali. Daling mo. Ali wait, now wait. Naog, paminaw ba? Ali. Ay pud bunali. Idlas man idlas. Wa mo ko nagibogan ko. Kibokan. Wa pa ko ni man sanitas nana ni. Nana ni. Kini ako unggoy. Dra pa man niya nakapayas nabali awa. Ay tuara. Tatagam ko gigi ay Na. pa man niyang punuan, di man ang bunga. Ali naog na, wait, ali. Kaluoy para na imong unggoy nimo oy. Pagdali ba paminaw? Wa ikog no. Oy ko gay. Nga ako man nagikapon. Kapon. Ali. Kapon na nimo day. Oh, formado marandam nagtao. Kay bago na ko nagi. Wala bulldog na tanaw na bulldog. Ali wait. Bawag nina no nakaping. Na bagong ni na wow ni na bibi na oy oh. Hawa diha ba kay labay kay bugay-bugay ni ako. Ali may. Nataga moy. Ika muna ko ang. Dara ka sira kay Sige sir. Sige. Tao di sa oy pampersan para. Nagigit di kinakawg man ni nagimdag ko. Panaw kay mo ngoy. Ali mo. Ano yan? Bakit na itaga Eco Park? Paila ka ba kung ganahan ba silang lugar? Sir, ay sa sira. Sige. Wala sa nagpamper, sir. Sige. Suta ni bakit mo higit sa ikit na na? Nya na lang boss, Sir, gisapot man. Isapot man imong unggoy oy, saon ta man eh. Akwara ni diri ha. Sagbay lang. Napuno naman nagigit. Biya na, sir. Sige.